Runga ko dong ha. Sige. Iuli ni mo kong anak o padayonon ni mo na. Tinawag akong nadonggang niya istorya. Saman? Si Nicole ba, ginadaog-daog na daw ato yung kalibin dito. Ako kakuha na anak ba? Ha? Saan ingon mo? Di ko musabot anak, kaya niadto ko kanina sa baryo na malit kong tawap na yung pinadonggang istorya. Luya day sa anak ni Kuan no nya. Wa sila kabantay na ako sluyo. Nag-istorya mi ni Kuan. Ayong. Nya. Nga. Time pa. Unsa ka tinuod ning istoryahan eh. Si Nicole daw. Ulion ra daw dito way bugas. Mao pay pa unsa ni palabhon murag himong katabang ba? Kuha to rito oy. Kung nga na manggaling. Total wa pa mo na sila nakasal, wa pa na pamalayan. Mas may pang iuli na lang na niya dire kung di niya mas kaya. Mas layo kuhaan na lang to dito para mas makasure gyud ka. Di po kumukuha like, dito. Iuli lagi to dire. Pag kita kabalog iuli ba to, mas mayo man kuhaan nimo dito. Nan bitaw ng bata nga di magminyo-minyo, gasayo-sayo pod. Sa man ta na ron? Alangan magpaabot ta dire wala. Total mabuhi ra man pod nato na dire nara dire. Nanganak bitaw ta kay natay ikabuhi. Kuan lang ani. Maulaw po kung alang agmato ko dito nga bukaon ko niya kung anak mura pa tagway batasan ana. Mas maayo man kung atuon nimo dito kay makasurebord gyud ka ba kung unsa ka tinuod. Malay mo isistorya nas mga tao. Ma taray panahon na makikistorya ko ana. Mana na paspasin ay mong kuan dia isa ni. Kay mato tag bangkiruhan karon. Ikaw, ulion ako nimo diri ag kuan. Ganahan ka mo uli. Uli na kita kano kay wala ko ipakaon si muha. Mo nang imong trabaho, uli ra ka diri ag ganahan ka. Sala man nimo. Kuan nimo. Wa tay kaon. Say kuan nimo nangita-ngita kag hawa-hawa kas balayon nya. Muli ra kag way madala. Di na mitay ka sa una nga di pa ta magminyo. Ikaw kursunada makaminyo sa kuha. Dia. Natanaw ro ginakuha nimo. Ha. Gidala man pud ko nimo. Ida ikaw may kursunada kay magminyo. Di ko gusto ba nga maabot ni ka papa ba kay basig unsa pay ingon ni papa dito, unsa pay mabuhat sa imuha. Wa koy labot ato. Wa ko nalok ng papa nimo. Sino ka? Wala bitaw. Papa mo na. Basin may naikan pa ko na. Kuan na ng istorya nimo kay may ra ka istorya. Iuli mo ti karon. Bitaw ni uban ko sa imuha kay may ra ka istorya. Iuli kita kano. Kasi pakawan ko si mo, lubi. Sama. Sugot ka palitan taga PC itong ko ra tira. Apa iuli tika sa inyong balay. Apa iuli tika kay dito sa kasinyo kay wa pa koy kabuhi nimo, wa koy kwan. Sige ra kog tambay. Naganahan ka na. Iuli ko nimo. Iuli ko. O tara ka na iuli kita kano. Tara na. Nimo. Ang dalig baklay ba? Padaliwan man ko nimo. Ah! Ah! Ay, ari ka may buntag. Saman? Sana gimo. Ani mo anak may uli nako. Iuli. Iuli na ko niya makay di na ko kakaon dito sila. Muli ra ni siyag kwan. Oh, mo na tuga-tuga kag minyo yung way ka buhi. Di na ko makakaon dito tarong ma. Sala pa siya yung anak kay anong sayo nagbinyo. Ito tinutong na tong mga istorya nga imo na nang gina. Huwi daw kay Nicole Lok imong ginadaog-daog dito. Sa ko na gidagdaog kay. Tanaw raw, hinlo ana oh. Tinuod jud tingali kay ganun giuli man na nimo. Wa ko ikabuhi ba? Kasi pakaon ako ana. Gusto ka pakanon ko nagtibag ng saging. Hindi ka kakaon man pag wala nang dili nimo minyo eh. Sari ko sana mo minyo. Sana na minyo. Bata pa man kay tud ni. Hindi ka kusunada, balibad dapat ka. Di kay abot pa na ni uli na nimo. Basta iuli ko ng anak ninyo. Iuli ko ng anak ninyo kay wa kay pakaon na. Nya. Sa balay pod. Pati suko ang mama kay gadadala daw ko di malas daw. Unsa, mo pagtuon mo di malas na akong anak? Siguro kay malas man kinabuhi ron. Sige may di malas kay. Kuan. Sugod magkugiuli nimo na pero amot lang mahal na na. Kablo na ba ka to kung sa tong kuan? Sugot lagi na. Papa ma, tawagan na las papa. Pa? Ha? Unsa man Nas nagbaig ko Nicole ani? diri ba? Nas Nicole diri oh. Nagbaig kog sungkit ba kay manungkit ko ron. Gawas di ba nas Nicole diri giuling Jimmy. Unsa? Nas Nicole diri giuling Jimmy. Unsa giuli? May buntag dia. Iuli ko ni Nicole bagay, di na makaigbuhi na ko bawa ko trabaho, tambay ra pug ko, mama, suko pod. Ano pa kay giuli imong bata kay di na mapusta no manag gamit. Tagay daw kog rason nga nung iuli man nimo akong anak nga kabutan ana. Butan lagi ko pero nagdire ra mga butan guro ko kay sa mua pa mang batiyag batasan nimong anak ko lay. Sabtunon kayo. Ingon, bati ba kog batasan nga ako magigaluto dito sa balay ninyo, ako magigalaba, pati brief nimo ako igalaba, ginatambak na nimo CR. Nya ingon ko nimo batig batasan diri ah. Tinuod batik kag batasan. Tinuod ay ko kuan na Jimmy ha kay kabaloy mong mama kung unsa ko kabutan dito ah. Kay ikaw panagsara man nimo makita nang ako ang kuan dito ah kay di man kay gauli.
Tinood ang gingon ni mo, Nicole? Tinuod ba, oy? Kabalo magayang mama. Dili na mga nabutan jud. Panagsara nagauli pa, panagsara. Di na gauli dito, Di mura salion kami ka. makaon. Ilauman ako imong ingon sa kwasaw na ba? Pananghid di mo. Na kung musugot ka, palanggaon ko na imong anak. Buyon ko na. Pananghid ka, nya imurang anaon. Runga ko dong ha. Sige. Iuli ni mo kong anak o padayonon ni mo na? Murag ibalik lang guro kol. Hmm? Kaya pa, Kasi balik. sa mo ah. Ibalik sa inyo ha? Oh. Unyag makadungog na po kong istorya nga giimo nang gikuan dito. Ah wala eh, palangga mo anak niyo kol. Sa matong ingon ni Dongkik nga imo daw nang gikulata. Di na tinuod eh. Ha? Di na tinuod. Tungkol na yung anak ko, gikulata ba ko na? Wala ko na, kulata yung anak. Ikaw. Sa may imong gusto? Ikaw ra pud akong gagad basta kay akong kuan, akong plano nga. Kung pasakitan na niya gusto ba. Sa unsay mabdan na niya. Nyon sa man imong i-promise ako, pakanon ni mo na. Tarong. Kung naikwarta, Nya kung may kwarta, di Yang na may kwarta, may ikaw. may magkabayo na o kanding kay itugway ra nimo diya sa lakatan diya sa mga sagutan. Ayun na lang. Dalon ko ni sa balay mong anak, palanggaon ko na, timanon ko rin maayo, pagkano, kuan daw, timanon. Anang, nanta ko hangyo si mo ha? Gamay, gamay, langgot. Sa may hangyo nimo. Nang, isa ka bulan, murag diri sa guro siya, sa takatawa ron. Isa 17. O, balikon ko na ba sa pizza di city, uli sa kulang anak ninyo isa ka bulan. Unsay mo pasabot mo nung diri sa isa ka bulan? Wa ko'y pakaon pa karong bulan na ba? Kamo say pakaon? Aron daw. Ikaw say, inoon anak mo na pakano na mo na. Iuli sa naman, balik ro di city rin. Pero mo balik ka diri 17 pa. Ayaw nagbalik-balik ka diri. Dili, ano na lang ko. Ngita po kong trabaho ba? Kung imo nang ibaboy isa mo niya, dalon nimo dito, may pag-ibili na imo na diri. Kao na lang namo na ay. Aw, kamo kung gusto mo. Eh, kontra imo nang gamit kami dito na. Kami pabuhion nimo. Iuli na diri mong anak ko, gusto ka. Nahaya gud nimo kinabuhin hoy mong kuan Mao to, mao na na. Oh. Balik ka ro sa di city. Para magkasinabot ta ba? Kay Ikaw Nicole, Kamu pa kung kuan. Kung gusto ko sa kamo pa, pero tipo nimong kuan na. May kuan nimo. Dili ka magpuyo, makuyo gyapon ka dito sa way klaro. Dili na ko pa, oy. Gyapon ko kakaon dito. Bura na ko katabang dito. Hala. Ya. Dito na sulod na dito. Ya. Muna na ko, Kol. Ha? Muna na ko. Oh, unsa pa man imong baton diri?